Pag-ampo sa kasulbaran sa problema sa kwarta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaong Amahan, among hamiling magsasangkap, kanimo nagagikan ang tanan nga ania kanamo. Nagampo ako nga masaligon, nga imong tubagon ang akong mga hangyo. Nagato ako sa kinasing-kasing, nga walay dili mahimo kanimo, ug tubagon mo ang among mga pag-ampo, sumala sa imong kabubuton, ug sa pinakamaayo nga paagi alang sa usag-usa kanamo. Diyos nga Amahan, aduna ako'y suliran karon sa kwarta o sa salapi, ug wala ako'y laing kadangpan gawas kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon, ug sa gahom sa Espiritu Santo, hinaya ako paghikap sa makaalim mong mga kamot. Pasaylua ako sa ako mga sala, nga tingali mao kini hinungdan niining ako mga suliran. Nasayod ako nga ang matag panghitabo adunay katuyuan, ug aduna kay labaw pang maayo nga plano alang kanako. Tabangi ako nga masulbad ang ako mga suliran sa kwarta o sa salapi, ug himuig paagi nga ako makalingkawas niining maong kalisdanan. Amahan, nagato ako nga imo akong hatagan sa tanan kong gikinahanglan, sumala sa imong kabahandianon sa himaya. Padalhi akong mga tao nga malumog kasing-kasing, nga mutabang niining ako karong gikinahanglan. Ipadala ang imong mga balaang anghel aron sa pagbantay kanako. Ginoo, ang imong grasya igo na, ug nagpasalamat kaayo ako sa imong paghatag kanako sa paglaom, sa pagpadayon bisan pa sa mga suliran. Salamat sa imong paghigugma kanako, bisan ako dili takos. Tudloy ako nga makapailog, nga masaligong makapaabot sa imong mga tubag sa akong mga pag-ampo. Gipangayo ko kini kanimo, Lord, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.